Come with me. Saman ka busy ba sa English? Need eh, magkuhan Dapat diri. mo diri mag-in-English ta kay tanaw ganito. Ngano? Diri sa kuan, inaboy dagat dapat mag-in-English ta. Ka busy ba? Ano sa ilang kaya? Kay ngano? We are. Oh, ano sa English na gani? We are. English naman ang we are. Nata silang siya mo na sila. Nara, ano madapat na English, no? Haiju. Oh no. Haija. Ano siya? Haiju, haija. Uy, pataka ramang ka. Unsay haidja. Ano sa mundo eh? Tanawa, haiju. Oh, haija. Haidja daw. Oh. Iha. Iho. Ay, amin ako, kani siya babae kay haija. Lalaki kay. Haiju.